We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nausaro. Nga magatod sa labing dagkung mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Alang sa mga mamauli o musulod sa Dakbayan sa Sugbo, nagipagawas nga kamanduan si Mayor Edgardo Labella nga nag-require na sa negative result sa RT-PCR test. Gikinahanglan nga mo presentar niini ang mga residenteng muliay ug bisan gani ang mga apor og 72 oras nga dili pa gitakda ang pagbiyahe. Tumong niini nga mapugnan ang pagkatap sa COVID-19 virus. Ania ang report. Sa Executive Order 125 ni Mayor Labella, ang mga returning residents, private apor ug non-apor nga mobiyahe syudad gikan sa ubang mga probinsya kinahanglang mo sumiter og negative result sa RT-PCR test gikan sa DOH accredited facility 72 oras sa dili pa ang pizza sa paglarga. Samtang ang mga government apor nga adunay official business travel nga walay symptom kinahanglan nga mo presentar og government ID og mission travel gikan sa head of office. Girekwiro sa mga travelers nga mo register sa Safe, Swift and Smart Passage Travel Management System sa DOST ug mo comply sa tanang documentary requirements. Kini aron makakuha og travel coordination permit o travel pass nga ipresentar sa dili pa mo sakay sa barko. Ang nasong lakang gihimo aron mag-control ang nagadaghang kaso sa COVID sa Dakbayan. Sa pikas bahin, mitumausab ang kabalaka sa mga nagbiyahe padung sa ubang lalawigan o rehiyon ilabi na dito sa kauluhan nga basin. Maglisod sila og sulod didto gikan sa Sugbo. Sama nining mga travelers nga padung sa Manila nga naghigpit usab sa protokol. Apan matod sa mga biyahedor, mahimo pa sila makasulod kuno. Bisan og wala mo paubos sila sa RT-PCR test. Wala. Wala? Wala? Wala, sir. Pero nangawa na kanito. Sa ingon lang. Okay ra. Gipauli ako ng amahan. Na-stroke mo to ako ang amahan sa... Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kapurisan mga traffic enforcers o gubang mga force multiplier sa Dakbayan sa Talisay, gipakatap na aging pagpangandam sa makalihukan sa Semana Santa. Ang detalye pinagi sa live report ni Faye Marie Dumabok. Fem! Yes, Bob, kay karong Domingo mo naman ang Palm Sunday ang pagsugod sa Semana Santa. Gilantawan nga sa kapulisan nga dili lang diya sa mga simbahan dugukan sa mga tawa panlakip na usab sa kamerkaduhan. Hinungdan nga sayo ganihang buntag gipakatap na ang pwersa. Pasado alas 6 ganihang buntag gilusa nila ni Mayor Samsam Gulyas uban si Konsehal Gail Restauro, mga pangulo sa Talisay City Police, City Toda, Task Force Talisay ug mga barangay opisyal ang discipline zone sa mga merkado sa barangay Kansuhong ug Dumlog. Sa maong mga dapit, makita ang presensya sa mga pulis, traffic enforcer o mga tanod aron mapahinumduman ang publiko nga magsunod gikan sa labing simpleng nga balaod sama sa di patakaglabay og basura ug paglabang agi sa pedestrian lane. Unyang pagsunod sa health protocol. Pagpangandam na usab kini alang sa Semana Santa. So ato nang giplan sa ang atong security plan, aside from the security in the churches,
We have also decided na we will put police officers, traffic officers, as well as force multipliers in the markets, no, in anticipation of the influx of people during the Holy Week kanang mamalit og ingredients sa binignit. Gahapon sa hapon nakigtigom ang kagamhanang lokal sa mga pangulo sa simbahan alang sa pagpatuman sa IATF guidelines sa mga kalihukan sa simbahan karong Semana Santa. Meet with all the parish priests para pareha sa among gibuhat sa misa de Gallo na makaplano mi sa ilang mga unsay amo ang mga pwede matabang nila pareha sa among gibuhat pag misa de Gallo. Dinhi sa simbahan sa Santa Teresa de Avila sa Barangay Poblasyon. Susamang protokol na nitong misa de Gallo ang ilanang gipatuman. 600 ang katunga sa total capacity ning maong simbahan. Aduna sila ipanghatag nga mga priority number. Og kung mahurot na ang 600 ka mga priority number, tugutan gihapon nga makasud ang ubang mga manimbahay apan gikinahanglan lang nga sundon nilang kining mga marker aron masunod gyud ang social distancing. We will do gihapon the blessing of the palms. So we are advising them pagdamo sa inyong mga palma lokay unya igabot atong general prayer ila lang iisa. Not anymore nga individual gyud namo og suroy. Kini mga parokyano nga gitawag og prayer warriors nihimo sa naandad nga Station of the Cross matag Biyernes atol sa Kwaresma apan dihara sa gawa sa simbahan ug nagsunod gyud sila sa health protocol. Isip Katoliko na ami ang Via Crucis. So nagsugod mi og 9:30. Pwede sad mag Via Crucis ka anytime kay dili naman ta pwede karon nga magdagko nga grupo. O so kami limited ang numbers mo nang ma-maintain ang social distancing. Bablaing 8 posab ka mga simbahan sa dakbayan sa Talisay ang tabangan sa kapulisan lakip na sa City Toda, CDRMO ug ang sa mga barangay tanod. Kini aron gyud napatuman ang health protocol lakip na usab ang seguridad. Bob. Daghang salamat Fi Marie Dumabok ka sa imong live report. Nang pinirmahay na og kasabutan ang syudad sa Mandawi alang sa dugang mga proyekto nga ugmaron alang sa mga residente sa Sitio Malibo ug Matimko, Barangay Subang Dako. Kooperasyon nila kinitali sa religious o private sector aron makaabag sa mga nagkinahanglan. Ang report ni Nico Sereno. Pipila ka buwan ang nakalabay kini ang eksena sa sudlunon nga bahin sa Subang Dako, Mandawi. Tensyonado ang sitwasyon dihang naabot ang team gikan sa City Hall aron mag-site development sa dapit. Hapsayon ang kalsada aron mudako ang access sa sudlunon nga bahin sa higayon nga kasugda na ang dugang nga mga proyekto sa dapit. Subay niini formal na nga nagpinirmahay ang syudad ug lain-laing mga partido alang sa mga proyekto sa Malibo Matimko Homeowners Association. Ubos sa kasabutan, muabag ang pribadong sektor sa mga proyekto, unahon ang multi-purpose building alang sa mga mulupyo. Connecting different parties, different affiliations to come up together to achieve a common goal. No? In this case, to help reduce homelessness. The resources cannot be supplied by one part of the ecosystem. So for example, there is government funding sa housing and there are needs also of those homeless na dili maka-afford to pay for the government. Sa plano punan ang housing project sa dapit aron makabenepisyo ang dugang mga pamilya. Nagdumaasab sa proyekto ang foundation sa Makapariang Vincentian nga muabag sa dapit. Ubos ang balay runon sa mga makabenepisyo ug hayan mahataga na sila og Pinoyanan. Kining among housing dili lang pang nasyonal kanang advocacy na sa tibok kongregasyon o globalisad. We have different kinds of approach to address homelessness. Murag na ano magi katumanan di gud murag ingong murag katumanan ni gud sa mga pangandoy. Nga makaangko nagbalay og yuta. Mga balay anang to follow nanatay kuan nagsige na tagkuan source out ron sa funding no. In fact ang kanang sa site development ato gyud siguro we will not just be building homes but we will build communities. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Aron kalikayan ang pagdasok sa mga tao nga mamalit ug mga sagol sa binignit, ilabi na sa umaabot nga Semana Santa, lokal nga kagamhanan sa Lakbayan sa Lapu-Lapu, Mitagana sa JP Rizal Street, Barangay Poblasyon. Dinhi gilaray kining dulan sa 40 ka mga stalls nga ang mga baligya pulos lang gayud mga sagol sa binignit. Kini aron pagsiguro nga dili magdasok ang daghang mga tao sa merkado nga mosangput unya sa pagtakboy sa COVID-19. Ug tungod kay daghan ang supply, walay pagsaka sa presyo sa mga sagol sa binignit. Magpuasa lang. Mamugos? Kaya pwede mugot man. Magpuasa. Magpuasa ko kay tambok na ko. Magpuasa ko para makuan-kuan gamay akong sa magpuasa. Magpuasa sa kanang ato ang kaon. Yes. Puasa. Puasa sa usama. Kay magpa-join sa ulo sa ako. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Duha ka mga inahan na kansa mga anak na lumos sa usa ka pool sa usa ka condotel sa barangay Mactan na nawagan ngadto sa mayor nga unta masusi nunot sa giulagway nilang daghang kalapasan. Si Luan Mirondina sa report. Wa damha sa 23 anyos nga inahan nga si Ilona lumungsod nga ang banding nila sa iyang 4 anyos nga anak nga si Iza Legzini adtong Martes sa hapon mauna di ay ang katapusang higayon nga makauban niya ang iyang anak. Nangaligo sa pool sa condotel ang mag-inahan uban sa upat ka mga higala ni Ilona nga mga ninang usab sa bata. Gipabantayan sa makajot ni Ilona ang iyang anak sa iyang mga higala kay may importante siyang gigawas. Apan nakadawat na lang siya og text nga nalumos na ang iyang anak. Gipuli-pulihan nila tapos pag-init gihunungan nila kung anak og CPR. Wala kayo mo kontak sa ambulansya ba diha? Gisugat pa ang ambulansya. Matod ni Ilona, gawas nga walay lifeguard ang naasoy condotel, dugay usab nga nadala ang iyang anak sa hospital. Gani human makalas ang iyang anak, wala sila'y tabang nga nadawat gikan sa management. Ang ako lang gikakuanan nga, kung naman gani sila, bisan usa na lang nila ka staff nga mukuan diri nga ilang bakunon nga ilang pariun diri og unsa ilang ikakon wala man gyud maskin wala sila nagpakita. Sama kang Ilona, nalumos patay usab sa pool sa maong condotel ang 5 anyos nga anak ni Rizalyn nga si Zeki Aldrin Aguirre ni adtong Pebrero 13, 2020. Busa ingon na lang ni Ana ang simpatya ni Rizalyn ngadto kang Ilona human masayri ang hitabo. Kung inani day kadelikado inyong pool, butangin niyo yung signboard, butangin niyo mga warning ba. Nasya ko, pag send yung picture, wala lang yung warning. Kung unsa na itabos akong anak, history repeat itself. Matod ni Rizalyn, dihang nalumos ang iyang anak, sila pa mismo ang nagsakay ni ini og taxi aron madala sa tambalanan. Walay mitabang kanila nga mga staff sa condotel aron makakuha unta og ambulansya. Sama kang Ilona, wala usay na dawat nga tabang si Rizalyn, gikan sa management sa condotel. Walay usang nga ni-respect nila nga nisunod sa hospital. Nga ni-check man lang kung naunsa ang bata. Nalubong na lang akong anak bisag flowers so ako nadawat. Wala mi nag-apa sa mong side nga tagaan mi kwarta kay mao man nigunaw na sa mga tao nga para matagaan mi ilahan na lang ang kwarta ang amo lang tagaan mi gustisya kay dili man maayo kay nasa gunso naman nag 1 year man puro pa jud bata. Nanawagan karon ang duha ka mga inahan ngadto kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga unta masusi ang naasoy establishmento. Imo na manawagan ko sa mayor ni Mayor Ahong Chan nga tabangan mi kay pasirado na nato kung dili man gani na masira matagag aksyon kay dili man gud lalim mo wag tang anak niya inon pa hangawa mi ayo so that we can do ocular inspection and at least naaraman tay nga ansad sa if you have, kung naasad, kung di bata, if you have the names of the parents, numbers, contact numbers, ako ang personal na mutawag nila niya so that maadto na ko ang area. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa management sa naasoy condotel apan wa pa kini mutubag sa among mga text og tawag.
Panghinaot sa duha ka mga inahan nga unta mahatagan og pagtagad ang nahitabo sa ilang mga anak. Aron usab malikayan nga aduna pay laing kinabuhi na usab sa bata nga makalas. Uban ni Marlon Melgazo, Blue and Marondina, Balitang Bisdak. Semana Santa na sa sunod semana apan karon pa lang na anay mga tao nga sayong namalitog sa goal sa nabantog nga binignit. Sa iro nato ang mga protokol nga gipatuman usab sa merkado sa carbon. Pinagan nilang report. Ang makasura sa atong carbon market na katorang na i-delivery. Katong na i-delivery o na i-transaksyon dito sa bangko. Sa entrada pa lang sa carbon market, stricto na ang gipatuman nga protokol na ay entrance o exit sa mga mamalitay nga gibahin sa tulo kadapit sa carbon area. Samtang higpit usab nga gididaan ang mga sakinan nga musulod, gawas lang sa mga delivery. Aron masiguro kini adunay mga force multiplier sa barangay ug task force kasaligan nga nagbantay. Megaphone ang ilang gamit aron siguradong makadungog ang publiko sa mga angayan ug dili angayan nga buhaton. Sa pagkaron medyo okay na kay at least nakabalo na sila ba. Karon mga kuha na kaadlaw natin kaupat nga nag-implement ani nga bag-o nga protocol. Samtang sulod nga bahin sa merkado ilabi na sa baligyanan ug binignit, may mga tawo na usab nga namalit. Kini aron dili maabtan sa pagdagsa na unya sa mga mamalitay. Si Ania gikan sa dakbayan sa Talisay ug nangumpra na ug landang, sago, kamuti, saging, ubi, nangka ug uban pa. Para safe food ba? Okay ramang kang presyo wala. Ay okay ra jud iyang presyo. Bisan ang mga vendors mamadlong na usab sa mga customers aron dili magdasok. Dili na sila buot nga masubli ang nahitabo sa nakalabayng tuig nga midagsa mga tao. Kini ang ilang commitment atol sa tigom nga gipatawag sa Cebu City Hall. Mo-guide lang mi sa among customer nga magbutang lang mi og mga timailhan nga para maka-social distancing. Kauban si Godfrey Reliana ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Aron mas madasig pa ang kampanya sa energy conservation, usa ka cycling activity ang himuon ugma sa Mandaue City atol sa pagpahigayon sa Earth Hour. Ang report ni Nico Sereno. Earth Hour cycling alang sa climate change. Kini ang ilusad nga kalihukan sa Mandaue City alas 7:30 sa gabi ugma isip ilang partisipasyon sa Earth Hour 2021. Karon ang tanang panghitabo mga grabing bagyo, grabing ba. Kuha na ni siya. This is a eye-opener for each and every one of us nga kinahanglan duna nagyutay buhaton. Ug nunot ni ini gipahibaw na sa team ang subayon nga rota sa kalihukan. Mutadlas kini sa mga namuntar na nga mga protected bike lanes sa Mandaue. Dunay gitas-on nga 13.2 kilometers. Pasabot sa mayor, bisan sa ginagmay nga mga pamaagi, may mamahimo kita alang sa atong kalikupan. Awareness bitaw program nga bisag gamay lang bisag pagpawong lang sa atong suga anang gikan sa alas 8:30 santod sa alas 9. Gamay butanga pero dako na kayo no. So mao na nga atong tabangan no kay after all usare atong kalibutan no. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Usa ka lalaki sa Tagbilaran City, Bohol ang namatay gumikan sa COVID-19. Mato ni Tagbilaran City Mayor Babayapa ang namatay usa ka residente sa Barangay Buoy. Siya ang labing unang gibawian sa kinabuhi gumikan sa virus sa Tagbilaran City o ika-27 sa tibuok lalawigan sa Bohol. Naguna karon ang Tagbilaran ngunit labing daghang active cases sa tibuok ka Bohol. Di 23 ka mga residente ang nasakit sa COVID-19. Padayong gihinumduman o gipahinumduman ang mga bulanon nga sundon ang gisitar nga mga health protocols. As of 9 o'clock karong buntag karon lang adlaw, ang Bohol adunay 1,565 ka mga kaso sa COVID-19, 188 ang active cases, 1,350 ang nakarecover o 27 ang namatay. Ang mensahe sa labing balaang semana na punting sa kasakit, kamatayon ug sa kadaugan sa pagkabanhaw ni Kristo gikan sa kamatayon. Mao kini ang labing importanteng bahin sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesus. Niining mga adlaw atong mabasa o mapalandungan gikan sa mga pagbasa sa santos nga kasulatan gikan sa mabulokong pagsulod ni Hesus sa Jerusalem. Ang iyang pagsulod sa lungsod sa kalinaw aron mamatay isip manluluwas ni ini. Mao kana ang sinugdanan sa dalan sa krus.
Daan pang si Jesus mismo usab ang niingon sa iyang mga tinunan nga siya mosaka sa Jerusalem aron mag-antos, mudawat sa kamatayon ug busa iyang ablihan ang matahom nga buhat sa Dios gikan sa kasinatian sa bag-ong kinabuhi. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Formal na giturn over kaganiha ang pipila ka mga environmental projects nga gipasugdahan sa Mandaue City kaabag ang pribadong sektor. Usa nini ang viewing deck sa padayong nga gi-rehabilitate nga Butuanon River. Ang report ni Nico Serino. Kini ang phase 2 sa viewing deck project nga gihimo sa usa ka parte sa Butuanon River diha sa may barangay Ibabaw, Estancia. Ang maong dapit daw gamay nga parke nga mahimong kasuruyan sa mga tao. Nagpadayon pa karon ang rehabilitasyon sa Butuanon River, ang labing taas nga waterway sa Dakbayan. Matod sa mga otoridad, gideklarar na kaniadto nga patay ang maong suba, maong padayon ang tinguha nga mapalambo ug mapalagsi kini pagbalik. Formal nga gi-turn over kaganiha gikan sa Dakbayan ngadto sa barangay ang proyekto aron moabag sila sa pag-maintain sa dapit. No source of food tungod kay ang Butuanon River was rich in aquatic fauna. 50 years ago, nganhimi mga ligo dinhi. Apil ni si Konsehal June Mark. Unya nganhipod nakita nato ang bangot laba. Nya grabe gyud kayo manlaba diri mo fiesta every Sunday. Laing gitugyan kaganiha ang nasugda na nga eco fence project sa Butuanon River gihapon apan habig na sa barangay Umapad. Gikalipay sa mayor ang dakong kalambuan sa dapit nga kaniadto gipuy-an sa mga settlers nga na-relocate na. Ang pagtukod sa eco fence nga giabagan pagpondo sa mga negosyante subay sa tinguha sa syudad nga mas maprotektaan pa ang kasapaan. For years, we have seen the efforts poured into the cause, and we are pleased to see more improvements that not only beautify our city, but also sustain the environment. The key to our success is the people empowerment. Mauning atong tuyo nga i-involve nato not just the barangay officials, but the community itself. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gibanhigan patay ang usa ka lalaki nga bagong nakapiyansa sa kaso sa illegal drugs. Nahitabo kini sa barangay Don Virgilio Gonzales sa lungsod sa Milillion, Cebu. Pasado alas 11 ganing udto. Ang biktima na ilang si Rinaldo Batad Arsenal, 48 anyos, taga San Remigio, kinsa gitumbok sa mga otoridad sa lungsod nga nalambigit sa illegal nga drugas. Luwan sa iyang sakinan, ang biktima kuyog ang unom ka miyembro sa pamilya gikan ni piyansa siyang kaso sa korte sa Dakbayan sa Bugo. Dihang giambos sumasang kapulisan nga pag-abot sa mingaw nga dapit. Gipatungan sa duha ka masakinan ang gisakyan sa biktima diin ang usa mibabag sa dalan. Nanaog ang 8 karmadong mga tao nga nagtaptap sa naong. Dayon gipahapa ang mga kuyog ni Arsenal ayha siya girakrakan hinungdan sa iyahang kamatayon. Gisusi sa kapulisan ang motibo sa krimen. Sa Maasin City sa Southern Leyte, gibuksan ang painting nga naghulagway sa labing unang misa sa pagkabanhaw nga gisaulog sa Limasawa Island. 500 ka tuig na ang milabay. Si Obispo Precioso Cantilla sa Diocese of Maasin mo'y mibukas sa artwork sa nung kasaulugan sa Santos ni Misa, pipila ka adlaw sa pagbukas sa quincentennial celebration. Naatol ang pagbukas sa pagsugod sa 9-day Novena Mass nga tapuson sa grand celebration sa March 31. Ang acrylic painting ni Junicio Gayo ang sakop sa Diocese Youth Ministry naghulagway sa usa ka pari nga nagbayaw sa ustiya uban sa mga kasundaluhang Espanyol ug sa mga lumad sa isla. Gihulagway ang painting nga usa ka liturgically accurate presentation sa pagsaulog sa Santos nga Misa atol sa Pasko sa pagkabanhaw nga mitukma usab sa gisaysay ni Pigafetta.
Ipakita ang maong painting sa pilgrim site sa Limasawa hangtod sunod Miyerkules. Human niini i-display na unya kini sa Cultural Heritage Museum sa Diocese. Kaya ang pugos naman ra ang kwan sa pagpuan sa pagugma kung pugson sunod man na. Magpaasa kay mas nindot nga magpaasa ka nga wala kay masakitan kaysa mamugos ka nga na kay masakitan. Magpuasa karong time kinahanglan nato magpuasa. Magpuasa aron way lalis. Magpuasa gyud ta isip sa Katoliko. Magpuasa ta kay sakripisyo, magkuanta sa atong mga sala. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tungod sa pandemya, mga batanon sa Cebu Archdiocese ug pipila ka mga parokya ni innovate sa ilang kalihukan atol sa Semana Santa. Ang report ni Marie Dumabok. Aron padayon nga mapakita sa mga magtutuo ug mas mailhan pa ang mga tawo nga nakauban ni Kristo sa iyang kasakit. Ang mga batanon sa Cebu Archdiocese mupakita niini virtually nga gitawag og virtual passos. Sa yuning bulan na ilang gisugdan ang pagtape sa mga kalihukan ug makita kini sa social media sa The Roman Catholic Archdiocese of Cebu. Sugod karong Miyerkules Santo. Celebration in a virtual way. I-encourage lang namo kay kanang one way to catechize man po sa mga people no nga kanang at least makaibaw po ang modeling mga tawhan na di ay na kanang naka mo ay ni help ni companion ni Jesus. Samtang sugod karong hapon ang kapin sa 30 ka mga imahe nila ni Jesucristo, Birhen Maria ug ubang mga santos nga sagad iprosesyon sa Semana Santa sa syudad sa Danao. Ang gipahimutang tanan sud sa simbahan sa Santo Tomas de Villanueva Parish. Kini aron ang mga deboto mamahimong dinhi na mopadangat sa ilang mga pangaliya. Gibutangan kini og cordon aron pagsiguro nga way makaduol ug makahikap sa mga imahe isip pagsunod sa health protocol. Samtang sa parokya de Virgen de los Remedios sa Gindaruhan sa Bukirang Bahin sa lungsod sa Minglanilla. Adunay gipahimutang ang mga imahen sa Station of the Cross aron pagsiguro na dili magkatapok ang mga parokyano diya sa gawas sa simbahan. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Puasa. Lowi, puasa sa unsa man? Sa kaon. Sa kaon. Puasa sa kaon. Wala. Igagabi ira. Puasa. Puasa kaon. Magpuasa. Sa pagkaron wala pag yun. Puasa lang, ma'am. Kay uso ka lang ang diet kay murag tambok na ta. Sa labing uhing kalambuan sa COVID-19, nakatala ang Department of Health 7 ug 6,021 ka mga active cases, 332 niini mga bag-ong kaso. Sa mga highly urbanized cities, ang Cebu City dunay 1,946 ka mga active cases, 129 niini mga bag-ong kaso. Moabot usab sa 1,069 ka active cases sa Lapu-Lapu City, 18 ang bag-o. Samtang dunay 1,050 ka active cases sa Mandaue City, 55 ka mga bag-ong kaso. Sa mga rehiyon sa Central Visayas, ang Bohol dunay 309 ka mga active cases, 5 niini ang bag-ong kaso. Miabot sab sa 1,534 ang active cases sa Cebu Province, 101 niini ang bag-o. 108 ang active cases sa Negros Oriental, 28 niini ang bag-ong kaso. Samtang 5 na ang active cases sa Siquijor, human sa duha nga napuno nga bag-ong kaso. Sa Eastern Visayas natala ang 265 ka active cases sa rehiyon, 28 niini mga new cases. Sa tibuok Pilipinas, moabot na sa 99,891 ang active cases, kundi 8,773 ang bag-ong nagpositibo.
samtang sa 125,511,119 ka mga kaso sa tibuok kalibutan, 71,106,065 niini ang nangaayo na. Nico Sireno, Balitang Bisdak. Ang Central ug Eastern Visayas padayon nga makasinati og pagpanag-om ug kalit-kalit nga pag-ulan karong weekend matod sa pagpagawas nga weather advisory sa Pag-asa Visayas nga tungod kini sa easterlies. Apan sa kinatibuk-an init nga panahon ang masinati karong weekend. Gani ang temperatura ana sa 24 ngadto sa 34 degrees Celsius ug ang kainiton nga mabatyagan kon heat index maabot sa 37 to 41 degrees Celsius. Mga upunganon sa Barangay Poblasyon ang gipahilipayan sa GMA Regional TV Kapuso, Barangayan on Wheels kaganihang buntag. Ani ang report. Di mo menos sa usa ka gatos ka mga residente sa Barangay Poblasyon, Lapu-Lapu City ang excited nga midawat sa mga regalo nga dalit sa GMA Regional TV. Mga miyembro sa pito ka mga Urban Poor Associations ang misalmot usa kanila si Jessica Ibanez. 13 ka tuig nang nanginabuhi isip usa ka massage therapist si Jessica apan tungod sa COVID-19 nanira ang iyang gitrabahuan. Sobra man kaapektado sa pandemya apan positibo ug naningkamot gihapon siya aron makalampo sa matag adlaw. Limitado kay tungod sa pandemic nga bawal karon ang touching. Thank you very much sa taga GMA Kapuso sa Balitang Bisdak. Thank you so much sa pagpili ninyo sa amuang Barangayan, Poblasyon, o labi na gid sa ako nga usa ko napilian ninyo nga napusuan ko ninyo diri sa GMA. Malipayon ng LGU sa padayon nga paghatulog pahalipay sa mga residente sa Lapu-Lapu City. Thank you kayo GMA na sa inyong mga programa na kanang nakatabang sad mo sa Lapu-Lapu City Government. We really appreciate it, Jud. Unya mo na hopefully more sa future na kanang napay mga more programs to come sa future. Ang grocery packs nga nadawat sa mga upunganon gitabangan pag-andam sa regional teams and anchors sa nagunang local newscast sa Central and Eastern Visayas, GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mano-mano nila kining giputos o gipasukipan pa og mensahe sa paglaom. Ang distribution team kauban ng mga private partners ug sponsors gisiguro nga ang tanang nalambigit sa kalihukan nagsunod sa minimum health and safety protocols sama sa pagsulub og PPE, face mask ug face shields, lakip na ang pag-disinfect sa venue. Uban ni Philip Patricio, ako si Luan Merondina, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nagisayod sa mga dagkung mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Del Saro. Maayong hapon mga kapuso and happy weekend.